ni atong 1950, Brother Dong, ang World Bank naghulam og kwarta sa Central Bank of the Philippines, all nations. Mga 160. So, ang World Bank may naghulam og kwarta sa Central Bank of the Philippines? United Nations Organization with the approval of the Secretary General nga si Carlos P. Romulo, maunang gipirmahan, gimugna na sa giset up sa Iligan, maunang after gikan diri atong June, nahimo ning charter ang Iligan. Pagbalik ni Elpidio Quirino, you have to check record. Nga naa din ha, August 11, 1950, dipirmahan ni Elpidio Quirino ang bilateral minefield breakthrough. Oh. Sab inyong higala sa kahanginan, makikuba na sab kaninyo sa to programang Barug Iligan alang sa bagong gobyerno. Ini si Dodong Flores uban ni Majesty Queen Salvacion Legazpi nga manukad gikan sa Royal Castle uban sa iyang pamahayag kabahin sa dagan sa atong gobyerno o sa tinuod nga gobyerno mao ang sovereign government mga kaigsoonan. Uman nga na dipakto na ang ato ang konstitusyon o ato ang panahimo ng corporate government ang gidumala karon sa atong dipakto president na si President Rodrigo Duterte. Kadiin ang sovereign government ang migawas na mga kaigsoonan o niya gidumala kini ni Majesty Queen Salvacion Legazpi, the Queen of Regent, the Queen of the South mga kaigsoonan. Then atong dawaton na sa atong linya si Majesty Queen Salvacion Legazpi. Majesty, good morning. Good morning kanimo diha, Dudong Flores. DJ Laika Rudy Katubay, Main Buntag. Karon magpadayon ta sa atong programa live. We are working on KFH Live simulcast with Freedom Radio 91.5. Good morning sa inyo tanan din ha, sa atong tigpapaminaw ug sa atong mga social friends, followers. Maayong buntag kaninyo tanan kay ato ngayong padayunon ug pagpalig-on ang atong pagbarug aron ang kalinaw pakighiusa niining atong mapait na panahon karon. Kinahanglan mahatagan jud nato, muduyog ta sa resolusyon sa presidente nga ang atong katungod ang inang bayan mubarug gayud, being the inang bayan dito sa Iligan, sa Pilipinas ug sa buong mundo. Kailangan ipadala natin ang ating mga mensahe na tayo nga ay nag-umpisa na rin. So, Brother Dong, tayo ay nakikisama sa transition Manggudnisya, Brother Dong. We are right now in the transition government. Kaya ang nangyari ngayon, makikita na ng mundo dito mismo sa dakbayan ni Salvacion, makikita na natin, ma-feel na ng mga tao ang hirap at ang hope ay andito na dahil tatayo na ang karapatan ng mamamayan who will embrace the sovereign Republic of the Philippines na dito po sa atin sa Palao Barangay Unit mag-umpisa ang government. The sovereign government of the entire world will start here in the new Palao Barangay. Back to you, Dodong Flores. Okay, Majesty, salamat kayo sa imong mga aking pamahayag. Then doon ay i-takes po sa itong namina, Majesty. Matod pa niya, good PM, sir. Mangutana lang ko ni Majesty, kabahin aning last will and testament na gihimo sa gihimo 1952 o 1962. So napulo ka tigdan matud pa diri naay kining ikuan nga matud pa duna kunoy supporting documents nga nag-declared kuno aning isa ka principle and state policy of Supreme Court of the Philippines matud pa Alpha Omega World Universal Queens of Queens changes is coming partner change
Dayon unsa matod pa diri sa Last Will Testament Magistri atong busana Last Will and Testament of the Royal Princess Maria Cristina III, Princess Isabel III, Princess Inimicia Cruz Villamor, dayon Prince Julian MacLeod Taliano II, the grandfather dayon her wife Princess Isabella III, Princess Maria Cristina Biuda di Ferdinand Lakan Acuña Taliano in favor to HRHTBN LSM 666 successor heirs owner sole signatory of the global asset of the king of recognized asset nation Quran. Mangutana lang ko sir unsay ikasulti ni Majesty ani lahi pud nini ang kini sa lahi pud nini sila nga claimant. Yes. Ako, Brother Dong, dili ko claimant. Kini sila claimant. Ah. Oo, there is a big difference. Kay kanang in nga nag-declare o claimant, Brother Dong, si President Marcos ang nag-issue ini. Naana na yung waiver of rights, ato na nang gi-present sa ila, yesterday or the other day, ni atong naatay, atong live radio, nga kining ilang di-declare nga sila claimant. Una sa tanan, 1986, President Marcos signed a waiver right that lahat yung giminsyon nimo nga gibasa nimo are all cancelled, null and void, ab initio. So, sa pagpirma pa lang ni Presidente, ni Ana, nga iyang giisyo, hibalo siya, null and void. Gihimo na silang murag surrogate ba? Mao na siyang nakahatag og dakong problema. Tungod ni ana, maugani nang naaniguwa ang compromise agreement, civil code. So ang compromise agreement, civil code 3957P, nigula. Nigula, fast track. Kay ang tag-iya sa katungod, under civil case 3957P, ang gipangita ana lost owner. And the rights of the lost owner cannot be barred into any court. Istupil na siya. So, nahimong, nag-istupil na ang gihimon ni President Marcos. Naana, nakalitid na siya tanan. Naka-prescribe na sa judicial ni ining civil case 3957P ang tawag ana in rem. In rem means royal decree and you cannot make a separate decision. Separate decision is already a violation. Just the fact na ilang naghimo sila ni atong 1972, maunang niingon to siya atong some year at 1972. Wala na siya ma-prescribe yun. Maunang niabot na siya sa Court of Appeal. Ila na pong gi-appeal sa court under CAGRSP 7014. O kining niyang sa civil case 3957P, nakita ninyo sa page 192, nakalitid yun din na ang separate decision with compromise agreement. Nakasulat sa din ha ang lost owner. Og nakasulat sa diha, nga ang katungod sa lost owner is 617,000 metric tons of gold and 500 pieces of 10 carats of diamond. That is actually already been resolved ang rights ini sa Supreme Court under GR 171913 entry judgment null and void ab initio September 26, 2006, that's already expired. Besides, President Aquino, Cory Aquino, issue already here, Proclamation 1, that all Marcos accounts are all expired. Maunang sa 1987, Brother Joe, Section 26, kay dili man na ma-ratify ang 1987, kung dili na siya na-complete, kay mauna na siya ang completion in the mission and vision of the Republic of the Philippines seeking sovereignty.
Article 16, mo nang Article 16, general provision in seeking new government under the rule of law for national unity. Kining ni ang OCT 01-4 res judicata. Dili na ni siya prescribed na ni, dili na ni madala o korte. Ni atong 1950, Brother Dong, ang World Bank naghulam og kwarta sa Central Bank of the Philippines, all nations. Siya. Mga 160. So, ang World Bank ay naghulam og kwarta sa Central Bank of the Philippines? United Nations Organization with the approval of the Secretary General nga si Carlos P. Romulo, maunang gipirmahan, gimugna na sa giset up sa Iligan, maunang after gikan diri atong June, nahimo ning charter ang Iligan, pagbalik ni Elpidio Quirino, you have to check record. Nga naa din ha, August 11, 1950, gipirmahan ni Elpidio Quirino ang bilateral minesteel breakthrough. Usap ng bilateral minesteel, Majestic? Mauna ni ang giutangan, gikuhaan ron sa kwarta, ug diri pod na nasulod ang 217,000 metric tons of gold, nga gihulaman ni Mao Zedong diha sa China Bank. Dili sa kasakwan, Majestic, ang World Bank na wala mo kwarta sa Central Bank. Oh, IMF ang nag-monitoring, ana, is IMF. IMF ang monitoring. So, ang kwarta sa Central Bank. Ang Federal Reserve Bank is not actually, bankrupt naman na sila. Nag-hulam man na sila. Sila rin nag-monitor sa Federal Reserve Bank. Lagi, pag-hulam. Ang World Bank, maunang ang the US dollar, mauna siya ang world dollar, pero each nation, naa sila ilang kaugalingong kwarta, pero niguha na naangatan ng bahandi sa tibuok kalibutan na himo na na siyang demonetize. Lagi. Unya, niya atong sugod sa 2005, nagsugod na na sila og bayad sa sovereign debt. Wala man nakaabot sa ako, kining niya, giyak-an man sa mga general, nga mga kawatan, nga mga general, nga wala na. Daghanggan na nga matay, kabalo baka daghanggan na nga matay anak nila. Maunang, entering into an international business alliance under Article 2, Section 2, that Philippines renounces war as an instrument. Unsay giingon? We renounce this war as an instrument of national policy, adopt a general accepted principle of international law as part of the law of the land. Mauna ning teritoryo, Article 1. International, kay nga naman, dili lang sa Pilipinas, kundi tibuok kalibutan. Maunang ang sovereignty, Article 1, mauna siya ang four corners of the world. And then let's continue. Adheres the policy of peace, equality, justice, freedom, cooperation, and amity of the nation. So, tanan region, ato na silang i-embrace. If they will come and recognize and they will have the realization na ang amo di ang teritoryo, na ang naman di ay ang motherland, adto nimo adto. Kaya ang United States of America, ato nang gipahibalo sa ila, binha sa U.S. Embassy. Receive nila ang atong dokumento, including their Green Eagle dollar, ang katong angkat dollar, bitaw brother dong, nga pila to katrilyon, naa sa Pilipinas, wa kagawa. Kaya nga naman, sa panahon na ni Ronald Reagan, nga nang hangyo siya sa presidente, nga magprinta siya og gold dollar si Reagan. That would be the first gold dollar nga naprinta sad sa Amerika, kay nagprinta sad si Marcos og iya sa ABL. So, kiningi printa sa Amerika nga wala kagawa angkat dollar, wala masyid, kay wala sila kabayad. Wa man sila kabayad, wa man mag-agreement. Ang agreement ni Ronald Reagan og ni Marcos nagiging pribado, dili government, not under the Republic of the Philippines contract agreement. That is a
an agreement between the two presidents, and that was illegal. Maungwa kagawas ang kwanta ni President ABL, wala gid siya kalahutay, og ang kwanta ng ABL, wasag kaabot sa Amerika. Mauna siya ang tinuod. Mauna ang Republic of the Philippines, ang ilang talano, akupyado it al case, was declared null and void. Under GRSP, sa ilang GR171913, sa ilang certiorari appeal, CAGRSP 70014, including LTO Pasay City, kaya ang Pasay City mo ay nagunit sa Kadastri 292. Dibalik ang Kadastri 292, ang LTO ug ang airport, dibalik na na, ako na na, ato na na, mahimo na na siyang community property. Back to the studio. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring The Divine Legitimate Government, Kingdom Filipina, Asyenda, The Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa, at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.